Kanselado ang ubang mga biyahe sa barko o eroplano, mga pasahero na stranded. Pag-asa may pahimangno sa dili pagkumpiyansa sa sunod-sunod na pagulan nga makabugna o flash floods o landslide. Police Regional Office 7 ni-promote sa gatasan ka mga pulis. Nagtagod-tagod na ang pulis nga mi-pick up sa usa ka drug dependent nga napatay sa kulata. Mga nasinugan sa sitio Warwick, Barangay Ermita, dili pabalikod sa ilang mga pwesto ni Mayor Michael Rama. Ayong ako Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit, ramabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ang nasinati karon nga pag-uwan o kabugnaw sa panahon, resulta sa northeast monsoon kun hanging amihan, inubadan sa low pressure area nga naa sa Mindanao. Matod sa Pag-asa Mactan, way bagyo karong panahona. Matod ni Engineer Oscar Tabada, dili angay mo kumpiyansa tungod kay wa makahugna gihapon kini sa baha ug landslide. Gitaybaw sab ni Tabada nga karong adlaw hangtod nga matapos ang semana, magpadayon ang nasinati nga pag-uwan-uwan. Monsoon ko namihan. So gipabot na to, doon na tayo hinahinay nga ulan karon, pero og mas gabi magkusog-kusog ng ulan na to, hantod na kini sa Huwebes. Unya mahinay ato pag ulan gikan sa Biyernes nga to na sa Domingo. Gatusan ka mga pasahero na tanggong human mihukom ang pipila ka mga shipping companies sa pag-cancel sa ilang mga biyahe. Ang Pag-asa bipahimangno batog sa kusog hangin o bawod dala sa nasinati nga northeast monsoon kun hanging amihan. Jinky Baguio, Suginlimi. Natanggong din sa Pier 3 si Edwin Mercurio nga gusto nang muuli sa Tacloban City kagahapon. Tuyong ni anhi si Edwin sa Sugbo aron ipaybaw sa ilang mga kabanay nga luwas ra sila nga magtiayon bisan pa man og missing hangtod karon ang duha nila ka mga anak nga lalaki nga nag-edad og 16 ug 18 anyos gumikan sa bagyo nitong Nobyembre 8 sa miaging tuig. Kagahapon, usa siya sa na-stranded ng mga pasahero, human may desisyon ang mga shipping companies nga ikanselar ang ilang biyahe. Paabot lang ko sa barko na paingon dito sa Ormoc. Wa pa man gani, unya pa man kuno tong moabot nya alas 10 pagbiyahe. Gipaybaw sa Coast Guard Cebu nga tungod sa dagkong bawod nga adunay 3 metros ang gitason, 15 ka mga barko nga padung sa Hetafe, Bohol, Tagbilaran, Hagnaya, Ormoc ug Leyte ang wa na mibiyahe sukad kagahapon. Since there is no signal number 1, so Coast Guard wala pa yung authority to stop all trips. So ang nangyayari pag ganito yung LTA lang, so ito, nagkakaroon tayo ng professional judgment na gawang kasi. Auhag sa Coast Guard sa mga shipping companies nga mahimong responsable sa ilang mga pasahero aron malikayan ang disgrasya sa kadagatan. Sa Mactan, Cebu International Airport, gidivert ang duha ka mga flight sa Philippine Airlines ug Cebu Pacific. Wauna milahos ang flight sa PAL gikan Manila padung Ozami City tungod sa kadaot sa panahon. Lakip na ang flight sa Cebu Pacific gikan Manila padung sa Pagadian City. Gawas sa diverted flights, kanselado ang biyahe sa Cebu Pacific alang sa Surigao City ug sa Philippine Airlines padung sa Ozami City. Sa mga pantalan kaganiha, bisan og sa kusog sa hangin ug bawod, may biyahe ang uban nga sakayan sa kadagatan. Jinky Bargio, News 5. Nagsigig monitor ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa tanang kalungsuran ug dakbayan nunot sa pagsigig uwan. Wa hinon sila nadawat ng mga report sa bati nga insidente. Gani wasab kan sila ang mga klase. King Perez, Suginlimi.
Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga way natalang insidente sa kadaot dinhi sa Sugbo nunot sa pag-uwan tungod sa low pressure area. Gikalipay sa pangu sa PDRRMO sa mga nadawat nga taho gikan sa mga kalungsuran bahin sa nahimong kinaiya sa katawhan atol sa pag-uwan. For one, ang mga tao naman mismo, we got reports from the local government units. Ang mismo mga tao, they're already aware. Sila na mismo voluntarily lingguan na po sila, no? Unfortunate preemptive measures incidents. There was even a report that we got from a southern municipality na ang ilang mga mangingisda they opted not to go out to venture into the water. Hinoon gitugyan ni Sanchez ang paghukom sa pagpatuman og forced evacuation ngadto sa mga mayor. Dugang sa ni Provincial Information Officer Ethel Natera nga way gipatuman nga cancellation of classes ang probinsya tungod sa pag-uwan. From what I understand kang Provincial Superintendent Arden Municip, ang mga principal, they have the authority to cancel classes at their own level if they feel, sa ilang assessment, makita nila nga risk sa lives or security sa mga bata. Kami sad, wala sad mi sa PIO, wala pa binadawat information gikan sa information officers. But we continue to monitor. Dunay dulan 110 million pesos nga budget alang sa PDRRMO karon tuiga ug priority sa maong buhatan ang disaster mitigation and preparedness lakip na niini ang information dissemination. Targeting within this month up to October, doon na natay developments. Sometimes it takes a major incident to make the people realize no kung kayo ni disaster risk reduction. King Perez, News 5. Ideklarar na ni Police Chief Superintendent Danilo Constantino, hepe sa Police Regional Office 7, nga full alert status na ang tibok lalawigan sa Sugbo, sugod karong adlaw alang sa kasaulugan sa Sinulog 2014. Samtang magpabiling ubo sa heightened alert status ang ubang lalawigan sa rehiyon. Andrea Patenia, Sugid Libi. For the security operations that we're going to undertake. Matod sa Police Regional Office 7 nga 100% na silang andam alang sa selebrasyon. Gawa sa kapindos mil ka mga pulis nga gipang deploy uban ang mga sakop sa Central Command nga mutabang sa pagbantay sa seguridad. Gipahibaw ni Constantino nga karong Domingo, padyutihon sa nila sa kadalanan ang kapin 500 ka mga bagong PNP recruits o trainees aron makatabang sa security augmentation. Giingong mando ni PNP Director General Alan Purisima atol sa ilang New Year's call sa kauluhan, mao ang pagsiguro nga hapsay ug malinawon ang kasaulugan sa Sinulog. Habang dumadamo yung tao, padami din yung idinideploy natin. Gipahibaw sab ni Constantino nga normal ang pagdagsa sa mga tulisan dinhi sa Sugbo gikan sa nagkalain-laing mga lungsod ug lalawigan aron mopahimo sa selebrasyon sama ni adtong mga manguguot nga gikan sa Ormoc nga nadakpan ni atong Biyernes. Matud pa alakip kini sa ilang hugot nga gipang bantayan karon. Laing bantayan sa mga pulis karong Sinulog ang mga VIP sama sa presidente ug vice-presidente nga giimbitar ni Cebu City Mayor Michael Rama. It will complicate matters, but just the same, we have to render security coverage to any VIP who will come and attend this Sinulog Festival. Sa laing bahin, base sa talaan sa PRO 7 nga gikan ni atong Enero 8, 16 na ka mga armas ang nakumpiska subay sa Sinulog gun ban, samtang na po nakataw ang naaresto. Ang maong special gun ban mula na pa hangtod karong petsa 22. Andrea Patenia, News 5. Lunod sa pagbunok sa uwan tungod sa low pressure area, way gipahigayong street dancing alang sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan kagahapon. Hinuon na dayon ang showdown competition sa Cebu City Sports Center, din ang halos tanang contingents mipakita sa tema sa pagbangon sa miaging mga katalagman. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Nakadesisyon ang Sinulog Executive Committee nga i-cancelar na lang ang street dancing sa 12 ka mga contingents nga manukad unta sa Plaza Independencia kagahapon. Ang 13 anyos na si Nicole, bisan og nahumod na, gisilidugod na ipadayon ng iyang dakong role isip usa sa mga propsmen sa Alaska Mambaling Elementary School. Bisan pa man sa panahon, napuno gihapon ang grandstand sa Cebu City Sports Center. Matod sa hepe sa Waterfront Police Station, nga miabot sa 20 ngadto sa 25,000 ka mga tao ang nananaw sa maong kalihukan kagahapon. Alas 3 na dihang isugdan ang presentation sa mga contingents gikan sa elementary ug high school sa Dakbayan sa Sugbo. Mabulokon ang entablado sa Sports Center, gumikan sa costumes o props sa matag entrante. Human ang kapin sa 2 ka oras, migawas na kampiyon sa Elementary Division ang Banilad Elementary School na mausay ni hakot sa Best in Costume o Best in Musicality. Alagit ka ba ang mga champion? Ang ama ng sikipayo na tuloy sa tuloy sa matod sa top 5 o nag-selector. Kampiyon sab ang Abellana National School sa Secondary Division. Di ng ilang konsepto mo ang pagpasalamat sa tanang mga nasod gamitabang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Bangon Bisaya, kita naglisod na panikamutan niya po na ibangon niya po lang sa pangitabo. Of course, to the fate of Senyor Santo Domingo. Matod sa hepe sa Waterfront Police Station nga mo'y nangu sa seguridad sa maong kalihukan nga wa sila'y natalang mga krimen bisan pa man sa bagang doon sa kakauhan kagahapon. Ang katong mga sector commanders from sector 1 and 2 atong gipa-proceed diri sa sports complex. Instead, nag-root security sila to tighten the security inside the Cebu Sports Complex. Jinky Barger, News 5.